Hala ka, Nick! Bago na pre nga challenge ay. Amo ni challenge si Love Love kay kato siya maro magliso dito siya kay gauna mo tong tiyan. Pagsadya di na. Love! Love! Oh! Dali sa good Love! Saan mo ba na good? Alin Saan sa'yo? ay, nagkaon pa ko diri. Alin ba ka natin buhaton lang tanawa nakoy pakita di mo. Saan mo ikaon? Ha? Ingom naman kag pitbull noon. Ala, Namiking kon? ikaw naman ang kag dog food. Ha? Ikaw naman kag dog food. Di ba ni? Abi na ko pulsa. Love! Oh. Ala, ibuhan niyo kay pareha man maglawas ani niya oh. Ah, dapat na nagkaon pa kay ka. Ibuhan na. Ay, ikaw dyan ha. Nagkirigalo na ako na. Kaya gagaon lang kagano. Pareha maglawas. Ikaw, nagkakakit kay Valentine's mo ko na yun. Saan ka challenge na mo ka? Tara, kita ka na. Buhaton ta na, Love. Sige. Asa na? Oh, kana. Na. Ah, sus, kasi yung rana. Oh, So, maong ka na di. Ikaw, gubutaan eh. Ako ani ka kuan para So, mag-challenge. unsa man na klase nga challenge? Dapat mag-chimichang man tanog isay mapildi mo una. So, ay anak dapat tulo ka kamot. Katod Ah, pare, sundo na siya. Explain mo tarong. Kini. Oh, kani siya ramay kamot no. Napoy tiil. Kung pabor nimo. Ay, mga to sa video. Nakatawa kita Ah, ko sige, sige. So, Naon niya kong masayop. Unsa may buhaton? ibag kamuritsing ani ha. Ako ang ako panaan. Ay, kung masayop di ay, Ipahin. mubalik sa aki. Pabalik sa akin, Oh. pahiga, pahiran. Mahira ng naong. Oh. Sige, sukol ka na. Sukol ka na. Sukol ka na. Sige, gaan na rin. Padaulat rin kalahabi. Ah, Kalahabi sige. kita. Dire. Ari, padaulat ka ha. Ket yung pong. Ari. Dire. Oh, sige, oh. Butang na kilid. Oh, kana. Bantay ka. Kanya, lagi. O, kana na rin challenge. Saan na kayo ni? More day kung gutuan na ng challenge. Pabraytay ni siya la, pabraytay. Dili tayo chinichang. Oh, dire. Okay. Iya. Kasi una ha. Oh, pero nga ning kuan. Ayun, may hilap ti kong forma ka international insert na. Okay, pato dire. Dapat uptick ha? Kung anak ka dapat. Uptick, dili Oh, ko sige, yung sige, luya. sige, oh, sige, oh, sige. Sige. 1, 2, 3! Ikaw na. Ako na. Sige. 3, 2, 1, start! Taruha! Awa! Dablin! Uy, sayap ka! Asa mo to? Sayap ka! Tail, nakamot! Gamay lang, oy! Gamay lang! Kabalos Ako naman! Three, go! Sana, oh, sige daw, galisot. Ay, hati abray ta. Ha? Oh, dali! Dali! Start! Taruha, ay, sige, abak. Saan ba ka? Tama ko! Ay, daw, likas. Ano ba na, gay? Oh! Yeah! Taruha, John. Istiyawa. Sayap! Doon kakamot yan. Kamaya lang, oy! Kamaya lang, kabalos ka din ko na. Yeah! Marano kita lang, may gusto. Kabalos ko rin! Kana! Sige! Kana ka! Oh, patay! Patay! Agay, di na ko laboy! Inudlong na ni mo! Ka.